Tulo ka mga bata nga lumad ug laing duha ka mga evacuees ang samdan sa sunog nga miigo sud sa United Church of Christ in the Philippines Haran Compound dito sa Dakbayan sa Davao kagahapon. Gingong arson ang posibleng hinungdan sa maong sunog human na-recover sa kapulisan ang usa ka galon nga maoy gisudlan sa gasolina ug usa ka sulo nga maoy gidagkot o gidagkutan aron modako ang kayo. Tungod niini, mimando sab si Davao City Mayor Rodrigo Duterte og investigasyon sa sunog nga mikaon og duha ka mga dormitoryo ug upat ka balay didto sa Haran Compound. Ang Haran Compound kasamtangang gipuy-an sa mga evacuees gikan sa Talaingod, Davao del Norte, Compostela Valley ug Bukidnon. Matod sa mga lumad nga dunay posibilidad nga hinimuan ang maong sunog sa militar. Apan gihimaka kini sa militar kinsa miingon nga mohatag paggani sila og mga proyekto nga mapahimuslan sa mga lumad sa kabukiran. Gisuta pa sa Bureau of Fire Protection sa Davao ang maong insidente.